Manaman tagligo ni Jack si Saysay na pod atong isunod mga palangga, pero before pa ta magligo ni Saysay, tas ang katingan kay ang buhok pati ng pag-asa. Ato sa gupitan, behave lang say ha. Magupit lang ta say. Jack, behave. Iniinatan si Saysay. Ako ra di nagakat sa iyahang buhok mga palangga gina. Sa first na kong ngakat, jud kong makakuan chance sa magpakpak pugod, pero naanad na ko pag gadugayan dili na siya mapahak. Nindot na siya og result. Asa lang ang tawon lang jud ay nimo basta magkat kang hay natupong. Ang akong Jack ay nagsige na og baiid sa ako ang dalaga. Ganahan kay ko ano ni Saysay magupit mga palangga. Gini siya mo balibad gupitan. Magpuyo ra jud ni siya. Ay si Jack oy. Dili tandugon si Saysay. Kaya nagpagupit diyan ni ang dalaga. Niya na mahuman. Mahuman og gupit Jack. Ang imong trabaho. Kaso habol kay akong gunting. Surrender akong kamot ani. Ganahan kani si Saysay basta gupitan. Ay palangga. Ang naong nimo pati nang bagaa. Nara mga palangga oh. Ang naong ni Saysay is kana siya. Ato nang buhatan og bangs. Bangs nato na. Gwapa na ang akong palangga mga palangga oh. Gwapa na siya. Oh, naka-haircut na. Nagwapa na kayo mong Saysay. Tanday! Beautiful na nga mong Saysay, mga palangga. Kayo manaog. Cut here. Maligo na ni karon. Gwapa na siya. Hi! Say hi mga palangga. Ay, Saysay. I'm beautiful. Nakakonsura ba ni siya atong contest dito sa dyan sa akong gidala. Atil sa parade.